Di laab nga magwawali. Immaculate Mother, we join you and call on God our dear Father, the Lord of us all. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan, samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang piyesta ni San Ambrosio, obispo ug doktor sa simbahan. Usa ni siya sa instrumento sa Ginoo aron makonverter si San Agustin sa pagka-Katoliko. Siya may nagbunyag ni San Agustin aron mahimong Katoliko nga eventually nahimong pari, obispo o usas ato mga dagkong santos sa simbahan. Busa uban kaniya padayon tang magampo sa kalinaw sa tibok kalibutan. O kinisang maong misa ato sa ning ikatulo nga Triduum Mass para sa kapistahan sa atong mahal nga Birhen Maria isip Immaculada Concepcion, ang dakong pista sa atong simbahan ugmang adlaw. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga naghimo ka kang San Ambrosio imong obispo nga magtutudlo sa pagtuo nga Katoliko ug panig-ingnan sa kaisog nga apostolikanhon, pabaruga dinhi sa imong simbahan ang mga tao nga subay sa imong kasing-kasing aron magdumala niini sa kaisog ug kaalam. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Busa kang kinsa man ninyo itandi ang balaang Dios. Hangad kamo sa langit, kinsay nagbuhat sa kabituunan. Gihutong-hutong niya sila pagbutang o gihatagag tagsa-tagsa kangalan, tungod sa iyang pagkagamhanan, walay usa kanila nga nawala. Nganong muingon ka man, Israel, nga ang imong pagkabutang wala hisayri sa Ginoo, ug ang imong katungod wala lamang hatangig bili sa Dios. Wala ka ba di ay mahibalo ni makadungog nga ang Ginoong Dios nga walay katapusan mo'y nagbuhat sa tibok kalibutan? Dili siya maluya ni kapuyan, ug dili matukib ang iyang kahibalo. Hatagan niya gahom ang huyang, ug ang walay umoy hatagan niyag kusog.
Bisan ang mga batanon maluya ug kapuyan, ug kabsag umoy, apan kadtong mosalig sa Ginoo, makabaton og bag-ong kusog. Manglupad sila daw agila, managan sila og dili kapuyan, manlakaw og dili maluya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daiga ang Ginoo kalag ko. Daiga ang Ginoo kalag ko. Daiga ang Ginoo kalag ko. Tibuok kong kaugalingon, daygang iya ang balaan nga ngalan. Daygang Ginoo kalag ko, ugayaw hikalimti ang iyang mga kaayuhan. Dayga ang Ginoo kalag ko. Gipasaylo niyang tanan mong mga kadautan. Giayo niya ang tanan mong balatian. Giluwas niyang imong kinabuhi sa kalaglagan. Gilibutan kaniya sa kaayo ug kaluoy. Dayga ang Ginoo kalag ko. Maluluy-un ug mahigugmaon ang Ginoo. Dugay nga masuko og puno sa kaayo. Dili sumala sa atong mga sala, nagbuhat siya kanato. Ni nagbalo siya, sumala sa atong mga kalapasan. Dayga ang Ginoo kalag ko. Alleluia, alleluia, alleluia. I wait for the Lord. My soul waits for His word. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa Jesus miingon, umari kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an o papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo og sundan ninyo ako, kay malumo ako og mapaubsanon sa espiritu og makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo og gaan ang ipapas-an ko kaninyo.
ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang unang pagbasa naghisgot nga ang Ginoo mo'y nagbuhat sa tanan o ang tanan natong gipangsulti o sitwasyon iyang nahibawan, walay matago gikan niya. Ingon ana ka suod ang Ginoo kanato, niya gamhanan pagyud kayo siya. Mao na nga wa gid tay angay nga ikamahay sa Ginoo. Kamo wa mo magmahay ros Ginoo? Wa mo magmahay ang inyong naong? Wa sad. Kanang inyong height, wa mo magmahay? Sa nahitabo ninyo sa inyong kinabuhi ron o sa inyong mahal sa kinabuhi, wa mo nagmahay. Hinaot pa unta. Wa gyud mahayay. Kay nga naman nahibaw man Ginoo ng tanan. Pero ngano man nga doon na may panahon nga murag bugat kayo ang atong mga problema, murag way kasulbaran, niya dili na gyud ta hapit makadaog, gani ang uban maghikog kay di na gyud nila makaya. Tungod kay wa na sila'y maayong relasyon sa Ginoo. Atong giputol ang atong relasyon sa Ginoo. Imbis nga adto ta muduol niya, adto na ta muduol sa tao. Para na masakitan ka, asa man ka muduol sa Ginoo o sa imong mga higala. Istoryahe. Kasagaran higala oy magpahaba dayon. Nya kay ang higala mo feel man to nimo, mo sympathize man to, mao nang masugnuran ka. Musamot na noong kagkabugat. Pero adto kas Ginoo muduol nang litan tungod kay gipasakitan ka, kay gilibak ka sa imong isig katao. Nya muduol ka tong pikas na kampi nimo kanang murag mo alayo nimo. Sugnuran ka ana, maugi na sila day, maugi na sila, maugi na. Bitaw, bitaw, awa na samot ang imong hatred dito dool sa Ginoo. Di ba, matod pa ni Kristo, tagaan tamog pahulay. Nyaon, saon man ta? Ginoo, iya tang pakitaon sa kamatuuran. Kung libakon ta, daoton ta, unsa may kamatuuran, matod pa ni Kristo, bulahan kamo kung kamo, butang-butangan, daog-daogon, himuan, og mga daotang mga pulong or komentaryo. Labi na gyud kung kamo lutuson og patyon, paglipay mo kay dako ang inyong ganti didto sa langit. Sunan ka na? Si magsige na kag-ingon, libak pa more. Nya kamo, malipay ba mo libakon? Awa mo motuo nga dako dayang ganti nato didto sa langit. Mao na kuan, nyagwa kay kwarta, kay giilugan kas imong isig katao, or gibutang-butangan kag sala dito sa imong kompanya, nataktak na lang noong kas trabaho, sa maglagot kas nagtaktak nimo, o sa nagbutang-butang nimo istorya. Ngadtos Ginoo, duol ngadto, ingnon ni kas Ginoo, bulahan kamong mga kabos, inyo ang gingharian sa langit. Di porte nimong lipaya, magpasalamat pa kas nagtaktak nimo. Unsa may inyong tan-awan sakto ning pag-ingos Ginoo, ari mo nako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan, kay ako mong hatagag pahulay. Sakto dili? Inyo ning sundon dili? Si San Ambrosio, gisunod gini niya, wa siya masuko ni Agustin, wa sad siya mag-discriminate ni Agustin nga iyang estudyante nga dili Katoliko, niya insultador pagyud kaayo. Niya ang mahal nga Birhen Maria, wa sad masuko sa nagsigig yubit sa iyang anak,
Hasta pas nagpatay siyang anak, bisan pag naa siyang atubangan gikulata, wa masuko, niipikto gyud ang rest. Si San Ambrosio, relax nga ni handle ni Agustin, hangtod na lang hinuong natakdan si Agustin sa pagtuo ni Ambrose. Unya, ang mahal nga birhen, ni relax rapod, wa rapod siya mabugati tungod kay nakita man niya nga ang gibuhat sa mga tao siyang anak makahatag og kaluwasan sa tanang mga tao, na-relax rapod siya, wa gid siya kasa, nahimo na noon siyang rayna sa langit ug sa yuta. Nya, nawa na diyang atong imahin nga gamay. Unsa man ang giyatakan niya? Kaila mo na, bitin na. Bitin, kamo, ganahan mo muyatak og bitin? Dili? Siguro, mong paakos bitin. Pasabot, yatakan, dili ni mo itugot, nga mao siya'y mo, dominate ni mo. Kanang mga bati, nga mga pagbati, kanang mga bati, nga mga sitwasyon, ato ng yatakan. Aron makapadayon taglakaw sunod sa Ginoo. Kay mauna na mag-dominate nato, ma-discourage tas kinabuhi, mabungkag pang atong mga relasyon, hangtod managgubat na lang noon, hangtod mga matay na ta. Ug mauna sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag sa Salmo, dayga ang Ginoo, kalag ko. Kanang kalag, nag-signify na sa atong espiritu, sa atong dili mamatay nga kinabuhi. Muna, kung ang atong kalag nagsigig daig sa Ginoo, kasabot gid ta nga kining tanan nga moagis kalibutan nga usahay makapabugat nato, lumalabay rani. Kung ang atong kalag nahiusas Ginoo, moabot ra gyung panahon nga malipay ta, marelax ta, ug wa nay katapusan nga kalipay. Moagi ra man na dinhi kaning atong lawas, matiwas ra ni. Wagi siguro sunod semana kaning nanimba dinhi karon, nanay bilaran. Sunod semana ba? Mawaram nitong lawas. Pero ang kalag, importante ang kalag. Na atong tagaan yung dako kayong pagtagad, ha? Sige, manindog na ta mga buutan. Atong himuon karon ang Triduum Prayer sa Immaculate Conception. Sa iyang putli nga pagkagipanamkon si Maria gipadayag nga mao ang ikaduhang Eva, kinsa maoy muyatak ug mudugmok sa ulo sa bitin ang yawa nga mibiktima sa unang Eva. Siya ang bag-ong sinugdanan diin mataw ang bag-ong kaliwatan sa Dios. Isip iyang mga anak diha sa pagtuo, sa tumang kalipay ug paghigugma, himuon nato kining pag-ampo sa Triduum. Palihog mangluhod. Ikatulong adlaw sa Triduum. Tanan, 10 nga Birhen Maria, gipanamkon ka nga walay buling sa sala, gikan sa unang gutlo sa imong kinabuhi, bug-os gayud ang imong pagkawalay mansa. Mahimayaon nga Maria, puno ka sa grasya, kay ikaw man ang inahan sa Ginoo, ikaw ang reyna sa mga anghel ug sa mga katawhan, paubsanon akong nangilaba kanimo, ang piniling inahan sa akong manunubos nga si Hesukristo. Ang prinsipe sa kalinaw ug ang Ginoo sa mga Ginoo, mipili kanimo para sa ulusahong grasya ug dungog, isip iyang pinili ug hinigugmang inahan. Busa, tungod niining dakong gahom ug dungog nga imong niangkon, malaumon ako nga pinaagi sa imong pangaliya, makakabot usab ako sa samang kabalaan ug kaluwasan. Rayna sa langit, nangaliyupo ako kanimo, nga imong ipadangat sa akong manunubos, kining musunod nga mga panginahanglan. Sa hilom pangayo sa Ginoo, pinaagi sa atong putli nga inahan, ang mga grasya nga imong gikinahanglan.
palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong tubag, Ginoo patalinghugi ang among mga pangamuyo. Ginoo, patalinghugi patalinghugi ang ang among mga mga pangamuyo. Nga ang Ginoong Hesus manalangin unta sa kalibutan, sa iyang kalinaw ug gugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang Dios magiya unta kanila, nga anaa sa otoridad, makatuman sila sa iyang kabubuton, ug mangita sa kaayuhan sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga gikapuyan na sa ilang mga gipasan, makapahulay na sa landong ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga naulipon sa nagkadaiyang mga bisyo, makakita sa kasakit ni Kristo, nga nagantos tungod ug alang sa iyang gugma, alang kanato, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga si Halandong Teofilo Kamomot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangamaog pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga kalag sa mga matuhuon nga mipanaw na, makaambit sa kabanhawan uban ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Langit nung Amahan, og magbubuhat sa tanang butang, imong pagbuot nga si Maria, ipanamkon nga walay buling sa sala nga panulundon, dawata kining among mga pagampo, nga mapaubsano namong gipangamuyo kanimo, diha sa pangama sa putli nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo iyang anak ug among Ginoo. Amen. Amen. Pagdaigon ka Dios, amahang langit nun, ningga sa damong mga masalay pun, ang panubino nga abot sa yuta, ginamasa kamot sa tawo. Dawata kining among mga halad sa mga sala namuy gabayad ang lawas dugo ni Jesus among Dios, kinabuhing gihalad sa krus. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton na ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nangamuyo kami nga sa pagsaulog namo sa mga seremonyas nga sagrado, bubuan unta kami sa Espiritu Santo sa kahayag sa pagtuo, pinaagi niini sa walay hunong nagtudlo si San Ambrosio sa pagpakaylap sa imong himaya.
Pinaagi ni Kristo among Ginoo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na nga gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay giampingan mo ang bulahan nga Birhen Maria sa buling sa sala nga panulundon aron diha kaniya nga gipuno mo sa imong grasya, maanda mo ang usa ka inahan nga takos sa imong anak ug matiman-an mo ang sinugdan sa imong santos nga simbahan, imong tahom nga asawa nga walay mansa. Ang Birhen God nga purisima mauman ang maghatag kanamo sa anak ang kordero nga inosente nga nagwagtang sa among kasalanan. Siya ang nag-andam sa Birhen labaw sa tanan alang sa imong katawhan aron mahimong tigpangaliya sa grasya ug sulundon sa kasantos nga walay igkagsama. Ug busa uban sa mga anghel nagadayeg kami kanimo diha sa among pag-awit nga malipayon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa lahangit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinudualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan,
Hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. To see the face of God is my heart's desire. To gaze upon the Lord is my one desire. For God so loved the world, He gave His Son, His only begotten Son, to see the face of God is my heart's desire. To gaze upon the Lord is my one desire. Emmanuel, Emmanuel. Magampo kita. O Ginoo, gilig-on mo kami niining pagkalawat, himoa nga makapahimulos kami pag-ayo sa mga pagtulunan ni San Ambrosio ug nga sa paglakaw namo nga madasigon subay sa imong dalan, maandam kami alang sa bangkete nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa pahulay. Diyos nun nga pahulay. Nya mahitabo ra ni kung kanunay gitang muduol sa Ginoo sa tanan natong mga sitwasyon. Kay siya ra ang tuburan sa maong pahulay. So ugma pohon ang atong activities mao ang mga misa, pistang iglilihi. Alas 5 sa buntag, maghimo ta sa atong biblical rosary. Niya, musunod dayon ang alas 6 nga misa. Niya, dayon
alas 9, alas 11, alas 4 ug alas 6 sa gabi ang misa dinhi nga sa Sambag Chapel alas 6 sa gabi. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Mary, Immaculate, Star of the morning, chosen before the creation begun, destined to bring through the light of your dawning conquest of Satan and rescue to men. Bend from your throne at the voice of our crying. Look to this earth where your footsteps have trod. Stretch out your arms